Morning guys. Sa kaduguan. Happy kadugah mga tanom kay giwan apod. Morning! Kung pwede guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel da. Madung buntag ug madung hapon ug madung gabi natong tanon guys. Dali as Nicole guys, mabay pag-abot ko nagikan sa Dalagit kay na miss town ja karon mo dito na pud sa katug lumagiti kay magansa kanak. Magatin kun sa hearing guys. Dali kay kaso kay magatin mag-hearing. Mag-observe siya og hearing guys. So asang ihatod dito sa kalsada. Atonig dumagiti. Ang mga ID, mga unsa? No, dada po kagdahang bag nja. Nalapos danti guys, uban na po do. Na sayang. Sus timing ag bus. Danti, apa depan? Oh, ilak na po ni Ron. Ilak na po ni Danti guys. Masa man kamuli? Martis! Martis na yung among kuanak, wedding anniversary nak sa Huwis. Yeah, bye-bye. Guys, paksa ka ba kaya? Bas, ano nga, magbuot ni. Muna na, sige kagkagan, tikang. Amping dito na. Saan sila mag-uli magod? Naguman. Duga ni aging series. Ganiyahin nung pag-angat na to, na yung aging series nung nak. Dugay man. Para ba kayo paliod to? Gilang. Sige lang. Kay series ron. Bye na. Bye. Amping ha. Diya guys, dito ko merkado na nakita ko bibingka nga humay. Lami kado ni siya guys. So, pupalit ko kay manihang pa merinda anja. Diya guys, na nako dress by guys. Diya nakapalit ko og saging. Tag 35 ang kilo dani guys. So, mani himuon ha karon og banana Q. So, tanaw na to guys. Kaya ito na siyang pakan karon. Kuan guys, banana mate kuan is ja banana Q. So lami kay din is guys kay nanas jay latik ja atong tanaw ron guys ug maluto na ni. Kay paborito ka jud ni Crystal kan nag-request mas Crystal daning banana Q. Kaysa mamalit ko guys tag G's ang usa ni sa kabuok G's. So mahal kadyo. So, brown na ni guys. Maluto-luto na ni. Ano siyang butangan o latik. Nak! Hapit na maluto. Ibang request nak oh. Ring sa.
So guys, dyan yung na brown. Diyan, nalatik naman niya ah. Dapat yung mas kubado. Yung black na sugar. So yummy banana cue. Nak, tanawa nak. So, nakakailangan nga mamalit og pang merinda. Ay, merinda niyo. Lay sila diri lang banana ko guys kay dili nga ni. Kaya dili mo pilit ag lapik. Nice. Ang request ni Crystal Annie. Crystal Ann. So nakakita man ko sa share post ni Boss Bobby. So diyan na oh. So yummy. Banana Q. Yan ni banana Q ng alaminak. Di pare sila mga banana Q dani ba nga. Way asukal. Dapat malaki. Banana Q way asukal. Di na asukal sila pero dili nga na. Tanaw tong mga baligyan nila nga dili nga ni. Mo na luskad. Dili jud ganang ang asukal wala malatik ba? Wala tunawa. Diba, okay na ang atong merinda. So, ang nagastos na ni guys is 50 pesos nga saging. Then, nanam ko yung asukal. So, daghan na kaso sa guys. Ang 50 pesos, daghan na kaso. Pila na kabuok. Diyan, mamalit kag kuan iyan, usa ka buok G. Sa luto na. Nagdadag ang presisa dari di ah. Nga imong kuanak. Yummy nga. Ang dari sa nag-module guys. Kasi siya naman mga iro kay saba kaso. Dari sa nagbudyo dyan. Na nagpajama na siya og taas kadyo oh. Init para mana uy. So check pajama guys kay naay daghang kadtong lamok dar. Gikan day na ni Sir David. Manang ganahan ka diya nak. Ginahan sa kay taas man di mapa og lamok. Nga salamat day sa table ni gikas ni Sis In. So nasa ay modulan dari. Sa ingon nimo mama. Thank you. Thank you day sa kuan guys dia. Lami jigado ni si Jakay. May latik. Mama ni jang paborito nga. Kuan saging. Guys, nipalit ko patkabuk sag kaon na sang dipunso. Guys, nami darin turo guys, da mga tadi aga. I love you. Tulo ka bibingka. Dada si Il Dipunso guys oh. Nga anta guys, ug banana sini. Banana cream. Na kay paborito man ng Crystal. Ja, wa si Nicole guys kay paras dumagiti. Kay mo kuan kuno tug hearing guys kanang mo atin. So lami kadto ni siya basta kanang hinog na bitaw kadto nga kamuti saging. Lami po siya kanang kamuti pod kaso lang way ni agi nga kamuti nga
Sama gabi. Maghayos ako diha kay. Wala sila ito guys kay na-disco na sila dito. Dalagit gabi kay pista dito sa Dalagit sa Balud. Isay kuan sa doon sang kuan senior Sa Roque. Inasok mo nagpanabang? inahan sa kanunay panabang. Dito na sila sa Nicole guys, danang uli sila ganyan ng tag. Perpetual health. Kuam. Pizza sa pizza sa ron 12 no. Pizza 12 na ron guys. Unja pizza 14 dahil gamuhang wedding anniversary namang duha niya. Unja expire naman na guys kay kuha naman dapat gali 7 years ra i-renew na ni dyan. Karon kay niabot naman may og 22 years. 23? Ay 23. 23 years na. Kalimot na galing ko guys. Kaya si Nicole mag 23 naman. So June 14 mi gikasal. Ay, magdundit to si ate. June 14 mi gikasal. Sang 19 na to pa. Sa 1999. 2000. 1999, 2000 si Nicole gipanganak. Gani nga. Itong gihabol ang sulat sa inyo ha kay So, pagka 14 si mama, gikasal mo, pagka 23, nanganak si mama. Among gihabol din. 2 years. Ako lagi. Sakto akong kwenta 22 years ni. Kung niabit na may 22 years, dapat naman di ko na yung kontrata guys. Tama na rin ko 7 years. So pwede na rin ko mag-minjo guys. Ka-expire na dahil gamuhang kasal. Yan dya. Expire naman natin kasal. minyo ako sob. Sa mayang minyoan. Ano mo? Kita mo ano mo. Mabigaon. Na paday buang ngayon na nga. Nang paminjoon lang ko. So, Yung natiguang na hinuon guys. Magminjo na hinuon usab. Bitaw guys. Niabot na may og 22 years mga pag-uban niya. Diya mga unta. Diya sis Antoinette, pwede na mo ni buhaton diha sa Hawaii. Diya lami ka dito imong giluto ganiha nga budbud. Ito imong post ba nga budbud ganiha lami ka jo. Humo ko malami dayan. No. Diya kari guys kay ganahan pugud ani na dubli-dubli na nehang kuan guys ikaon. Inog ano. Ja happy Sunday din natong tanan ron guys. Ari rami kay wa mi nakasimba ganiha kay sila pod ni abot alas 10 na kapin. Ya, mga garas na ibin na pod to ning undang aguan. Ya sugar bakado uwan na. Hi guys, before ko mag shout out guys kay busog pa. Kanang asa mo ilibot dari sa garden karijet. Kay murag nanapining buwak guys nga kuan. Upo. Diya katong dis ni agi bitong naguna Miss Nicole dia. Nakautan na mi dia. Dako nagtawong na. Tawo guys, tawong niya. Diya dia po do. Makautan na ta guys, makautan na ta sa tong hinaguan og pananom. Diya problema lagi ko datuhang seed nga gianod. Diya guys. Dili na putas mga manukan na Kita mo dis ni agi nga nag-ani kog dako kadyo pag abot na hagikan sa buhol. Diya na pay duha ka buok na Duha ka buok. Init guys, init na. Kita ba mo na duha ka buok. Diya kabat dun na naman dun ta ni si Diya pero naa pa maghihapon sa bunga. Kaya po do. Diya pa Diya. Diya guys, karon tantangad guys mag shout out gamay. Uy, diya di dako. Hala. Na di dako guys. Na dako di ay dia. Yan. Na
Init pa ka dari. Ay, di apa di ay jud. Lah. Grabe jud ay ni siya mo bunga. Kanang hapit naman ta ni siya ma kuan kanang nangalaga na gali naguban Pero di ana po di ay karon po ko kita. So di So grabe ni si Jaka. Kuan pila ni kabuok. Unom 1 2 3 4 5 unom kabuok guys. Grabe na bunga gihapon si siya bisag kanang hapit na bitaw sa ma kuan ma laja kay dugay ra kadto ni tuig na. Napod siya ikuan no, sikwa. Makuta na siguro eh. Sikwa. Problema rin ko guys, kag kuan lagi. Hinuko asa kuan ni mga tagsid og taong og kamatis kay naanod man. Jadi aghang kuan lagi kita ng mga kuan. Kanang tawag ito, sibuyas. Hi guys, salamat kay kadudan ni Sir David ug ni Ma'am Regina dani hang reading glass. Da karon guys kay rubong nahilo maghang duha ka sigbindari guys kay kasi usig-usig gani ha. Bangga video ko ga usig mag shout out ko gamay guys kay Sandy man ron. So mag shout out lamang ko. Shout out ko sa ahong ka si ga video call. Da sige. Always dila siya nga mo chat na sigin ja. Lab na din nakakaado na si Ja. So forever na jud kaado ming lab. Forever na jud mi nga mag satanay nga o mag video call. Sis Maria Cecilia Ribosura, hello. Shout out nimo diha, ja amping ka diha sa inyong pag suroy-suroy diha sa kuan kauban ni jang pamilya. Ganahan ko sa jang gipang upload ang ganahan ko sa mga view nga ijang gipang maydi. So amping diha sis ja shout out ko Maria Rose from Quizville, British Columbia. Hello Ma'am Mia from Panglao, Bohol. Hello Ma'am Raquel Fernandez. Hello, shout out po ko Ma'am Regina og si Sir David. Kamusta na mo diha sa syudad? Busy siguro sila kay sa una tatanay pa man yun, busy sila silang negosyo. So amping kay mo diha ma'am og Mr. Salamat kay kaado dani sa reading glass. Maria Auman from Mantuyog, Mandawi. Niyon siya nga pa-mention kuno gisangan kay ganahan ko dai kuno siya nga mention siya sa YouTube. So na-mention na diya na ma'am Marina Auman sa hay ko diha sa mga Mantuyog, Mandawi. Especially sa hang pinaka-sweet kaadto ni silang duha. Sweet di kaadto ni silang duha. Sis Salome Ramo og Sis Marieta Ramo and family. So regards ko tanan diha ma-mention og tanang mga ngan diha kay mura may hang nailhan gan sa jung Facebook. Diyan na tuy nag-birthday to ni Agi sa Sis Marieta ihang bana. So belated happy birthday. Wa ko nakapag-greet sa YouTube guys kay kuan nagahang kuan guys kanay usahay bitaw na kay schedule nagahang video nga na. Pero karon guys na ko diri sa Cebu. Kada adlaw na jud ni akong kuan guys maglisod na gali kog asa ko og akong i-upload guys maglisod na ko ganang video. Salamat day sa kadung nanawag na ganiha sus nanawag pa din sa telepono. Sus ka sweet kay nimo my loves. Aloha Bisaya Pilipina. So Antoinette Blanton from Hawaii. So tagaliti ni siya. Hello. Karon day sis Antoinette nagluto lagi ko katong banana Q. So ingato ang gilutong banana Q nga murag nice gilatik gamay bitaw karon pilit tong kanang asukal. So lami kay sa guys sa may paborito ni Crystal. So kay nag-request man si Crystal ang gilutuan kay Sandy man pud ron. Sheila my love, Sheila Shan and family. Regards ko sa imong family diha sa Cavite. Hello. Shout out po ko ni Ate Norlina Abdullah and family. So katong kita man dun mo sa vlog nga ara dun sa kabuutan. Kuya Jo. Hello Kuya Jo. Imran og si Idra og si Norlidia. So see you diha magkita na tayo sa Singapore po.
ug maluoy ang Ginoo guys nga maka-anha mi diha sa Singapore. Puhon kanang si Ate Norlina may mo paanha ni Mama Julie basig makauban pud mi. Bitaw guys, ang puunon pa din ning among pag vlog guys. Ang puunon pa din, ang puunan kita nga na lagi guys sa atong panahon karon nga na lagi kuno naghimo-himo na lagi kuno pud sila nag mga unsa mga virus na lagi himo. Diya kato day mga ning comment sa katong COVID. Kuan na to guys. Pa views na to bitaw. Salamat ka sa mga comment ug salamat sa inyong mga bas nga kuan kay kanang nga na man din ang mga video na man din mo bas sa mga kuan ja sam karon pareho karon guys nga naini nga nakasumangot kuno si Ninyo Mulak Batog si kuan kay basin kay private sila, dili sila private, mga artista guna sila. So nga to sila kuan sa pag-video lang siguro to na, pero ano to kabutan og personal jud ninyo kuan kay usay magud makuan ko nga lang mag-video bitaw ko nga nga makuan la sila mag-video ra nga. So shout out ko Bernadita Pornsma, Sis Lordy Saladin, Ma'am Wilma, Ma'am Bilma Micabalo, Kathleen Balunis, Rosana Puentes, Idina Kanyiti na adun na sila permi mo comment guys sa hangkuan kani si Idina Kanyiti. Jean Margaret, salamat sa imong pag-heart sa among mga video. Anita Tabikan from Tagum City, Davao del Norte. So shout out sa mga taga Davao del Norte. Berna Mendoza, hello ma'am. Annalyn Bakangong from Dasmariñas, Cavite, hello. Ma'am Liza Jusul Wilson from Calapi. Ma'am Christy Nix from Hong Kong. So na siya sa kwan guys. Kanang sa Hong Kong pero murag taga Maribok nila ka Mama Julie. Sis Noemi from Canada. Sa akong special nga love po na ko ni Mona Borky from Germany. Hello love, my love, sa amping diha. Si Brad Jerry, niyang habi ni Mona Borky. Subutan kami niya guys, katong among na-meet sa Cebu City before meaning uli og buhol nga. So sa radyo ni diyang gakas na mo. So I love you. I love you so much. Ang pinaka-love dyan ako si Sis In. Salamat kadyo sis sa tanan-tanan. Salamat kadyo sa inyong mga i-share ni mo namong mga gamit. Diyan katong lining comment di ay nga sayang kadyo ang mga gamit. Di dyan sayang sis kay maabot ra jud ang panahon nga makapagita jud ko mga pwestuhan guys. Pero karon so nagkuan sa ko guys, nagrelax ako guys kay hapit na lagi ang graduation ni Nicole. Ayaw mo kabalaka kay ipadadon dun na ni kay sayang ang mga lamisa. Ang lamisa ang napalit ni Sis In duha. So napay taas dadto kadto, napay burner. So sayang jud kadto guys, so di na gamiton ja plus katong mga gamit lagi sa mga kananan. Ma-start na dyan na puhon-puhon mahaman si Nicole. Ang mga ahas ng palabdon ng ihang pag-graduation, ahas dun na sang anang tagaan sa nahagkuan ahang kuan bitaw guys kay usahay magod kanang magabi di ko makatug guys ja kanang magsiglabad dagang uon ja. Salamat kay kadyo sis Cecilia sa iyang share nga blessing kay nakapalit ko kanang pang-spray sa ilong kay nawagahang naong guys. So murag ganang grabe na dyan nahang tiguang nga kay kan laging di ko makatug ka nang magbarag ang ilong magabi sukad pag uli na hadtos buhol na pag-abot na dali murag gabi nakatug jud ko kay ang isprihan murag dekado sa dyan mo bara dya pagpadadon ta sa atong kuan. Salamat kay kaadyo Queenie Rabilo, Brajiri Rabilo dya amping mo diha kanunay dya. Leonida Diana ijang i-shout out kuno sa Tadina family sa Hagnabol. Hello sa mga Tadina nga nasa atbang sa municipal sa Hagna ay gilid ay sa atbang sa tennis court ay gilid sa tennis court sa Hagna. Marcelo Catanyaris
from Tagbilaran. Hello na sa sige nagsige comment o si Ma'am. Shout out Ma'am Arlene Wilson. Salamat kadto pud kay naapod ka sige. Salaw. Sis Janet in the June. Salamat kadto guwap ug sexy. Salamat sa imong kanang why skip nga inyong gibuhat para lang maka mamisumi. So dako na kadto tabang lang inyong pagtan-aw sa among video nga maka mamisumi ginagmay nag kada buwan na namigagmay mga madawat. So katong naining comment di ay nga pila among masildo gamay ra jud in taon among masildo. Nga sakto ra jud makapalit ni og bugas ug sudan. Salamat jud kadto kunin jung tanan nga di ninyo i-skip ang mga video kay arong pins pug ko. So ang gamay ra pud na makuan guys sa ka-upload ako nga video, pins ra pud na guys ang masud sa kuan. So nang salamat kadto. Ma'am Pili sa taghap na po na si Jan. Hello sis Marpi Kuan family. Congratulations day sa imong duha ka kids nga nag kuan na kanang nag graduation dito. Murag naay honor student. Congrats. Ann Marie Bordabi Whopper. Diyan na sila ron si Gary Whopper. Hello sa tautin jung duha. Sweet kay mo. Emily Hugan, excuse me. Yeah. Shout out Lourdes, Ma'am Lourdes Saladin, napo na sa sige. Sarah Nelson, Grace Tumon, Vicky Montalban, hello. Arlene Wilkins, Lisa Korea Vlog, hello. Palihog ko nagkuan sa iyahang Lisa Korea Vlog. Maria P. Zamora, hello ma'am. Ma'am Gina Tadina. So murag taghagna siguro siya kay mga Tadina. Hello sa mga Tadina. Sagna DC Muga. Hello Ma'am Pili sa taghap. Sus always din na siya na madunay din ha kuan niya nga na adto na permi comment sa akong mga video. Ma'am Pili sa taghap. Salamat kadyo. Rachel Basali, Evelyn Kaga, hello. Jonaline Jogwailun. Princess Sophia Rubia. Hello. Hello Ma'am Idina Kanyiti na po na sige sa hang kuan daghan na sila na memorize na jud nahan ng inyong mga kanang gi-comment dito kanang inyong mga nga ano say naala si kuan guys kanang si Ma'am Idina Kanyiti na adin na sa sige mo comment. Hi day ko palihog day kog subscribe aning Me Mags family. Hello. Diyan na po na siya si comment po nila ko si Mimags and family na sa YouTube kaning Mimags family agihang tao kuan sa iyang YouTube og Mears and family palihog po kung subscribe aning Mears and family. Milans TV, Belma Mikabalo, Flor Yuster, hello ninjo. Mo to guys ang nasuwat karong mga kuan guys kanang akong gi-set out kay malagi Domingo lagi karon. Salamat kadto sa inyong tanan nang amping ta og ampo. Mato akong video karon. See you next vlog. I love you all.